Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Gireklamo si late Representative ug Philippine Olympic Committee Vice President Richard Gomez tungod sa giingong pagpanakit sa presidente sa Philippine Fencing Association samtang anaa sa Southeast Asian Games sa Thailand. Base sa usa ka sulat ni PFA President Rene Gacuma nga gipadala sa direktor sa Philippine Delegation sa SEA Games, nahitabo ang insidente niadtong Disyembre 16 mao kini ang unang adlaw sa fencing competition. Sumala sa report, nasuko ang kongresista human siya wala maabisuhan nga gipulihan ang usa sa mga fencer sa Philippine team tungod sa problema sa mga gikinahanglan nga dokumento. Dugang sa reklamo sa dihang nagkasinugat kuno sila ni Gomez ug ni Gacuma sa usa ka venue, giingon nga gitamakan sa kongresista ang tiil sa PFA president, gipilipit ang kumagko ni ini ug gipangyaw-yawan pa. Sa wala pa ang maong insidente, giingon usab nga namahadlok kuno si Gomez nga suguron ang mga miyembro sa Fencing Federation ug i-report ang mga direktor niini sa kamara. Sa usa ka video nga migawas, makita usab kuno ang pagpanakit ni Gomez kang Gacuma. Gilayon siyang giwat-ay sa ubang mga laki nga makita sa video. Tungod sa insidente, determinado si Gacuma nga mosangat og reklamo batok kang Gomez. Kini sa mga tong update, magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa bang mga balita ug update. Amping tang tanan.